I'm back! Bitaw, oy. Nagbuhat ko video, di ba nakita man ninyo ang mga pictures, ang mga videos sa panahon sa kong birthday. So, karon pa dyan kong makapasalamat sa simpleng celebration sa ako ang birthday atong December 21. Grabe ka. Birthday wish na ko ni siya tungod kay itong birthday kay sakot na akong birthday wala jud ko ka-celebrate sa ako kauban akong pamilya. Yes, naa sa kamay pa ko. Pero sa grade 2 pamanggod ko na nalayo sa akong pamilya. So, urag na karon pa nako na remember nga hala karon pa jud ay ko naka-celebrate kauban ako ko ang nanay ako mga igsuon sa akong birthday ako mga igagaw. So, thankful ko ato nga birthday celebration. So, una, thank you God kaning abot gitagaan pa ko niya og another nga edad o nganing abot ko og 30 years old nga apit na magkatigulang na. And then thank you po ni Tatay Camilo tungod kay nakauli jud ko og Bohol, nakapasko ko, naka-birthday celebration ko. Ito yun nga ako nga dito jud ko mag-birthday. Ako siyang gingnan nga 1 week ko dito tayo kay gusto ko dito ko mag-celebrate sa akong birthday o Pasko. So, nisugot man siya. Kanasabot mong god nga siya sa October, ako sa December. So, pag abot sa December, so, ako na pang nga bakasyon kay October, nakauli man siya. Tapos, December, ako na pod. So, mo to nga, pag uli na ko sa atong December, gusto rin ko mapasalamat ni Frishil og ni Aday. Nakita man niyo ko tong unang video na ako nga sila duha ning tagbo tungod lagi sa kadako kabugat sa akong malita. So, ila akong gihatod, gatagbo. Tapos, pag man abot ko ICM, hapit ko dito, then namalit ko ginagmay para lagi sa ko ang ginagmay nga handa sa ako ang birthday. Nagsunod mi sa ako ang manong adong nga birthday o pagkaugma ako. Then og na feel na akong birthday atong December 21 tungod kay na ako mga ig-agaw nagdala og ginagmay na pod nga ang handa og nagdala og sila soft drinks sila anak ni Manong Adong. So, gusto ko magpasalamat nila Kuya Glenn, sila bibidal na sila o mga ig-agaw dito, nagkatapok-tapok o mga friends po dito nga silingan dagod na ko dili mangutan nga daghan kong friends dito kay wala lagi ko nagdako dito. So, gamay ra jud ko mga friends, ako ra mga ig-agaw na dito. And then nagkatapok mi dito, mao po to time nga nahubog jud dili ko nahubog ka ayo nasukaha lang ko atong nga time. Then kay gipainom lagi nisugot ko nga mo inom ko tungod kay birthday lagi nako walay balibaray inom mo gud sila Bridget og ni Cassandra nga mas manghod pa nako ni sila. So, ako nga gidako ng edad, so ning try ko naglikay man ko nang inom kay na feel man gud nako nga allergyhon jud ko sa inom kay nay una nakainom ko uban ako mga test tapos na allergy ko atong time pero wala nako gi-share sa ilaha na allergy ko ato ang atong akong giingon lati is na allergy ko sa hipon kaning kaon mo ko ato. Pero nag-allergy po ko kapil ato kay ning kaon man ko pagka ato nangaligo mi sa samal. So, dito then kaduha nag-inom ko sa akong birthday. So, mo to nga hindi ko na mainom og kanang mga ilimnon kay kana laging allergy kay ko. So, nako problema sa ako. And then, so, enjoy na ako. Bala na. Basta hindi mawala lang allergy. So, naiinom ko. And then, daghan mga sponsors. Na-sponsor si Ate Chi o dugang nga ilim nun. Nag-inom may dugang. So, mo to. So, na-feel din ako kong birthday. Na-enjoy din ako. So, thank you God kay nakaselebrate ko over sa akong pamilya. O salamat kay Tatay Camilo kay
tagaan ko niya og vacation day o Christmas vacation. So thank you so much, Lord. Salamat sa mga nag-greet sa kuha sa akong birthday sa walay paglimot. Salamat kaayo sa inyong tanan, and God bless you all.